Lisuran mo itrabaho eh. Huwag ko kwarta. Saan wala ka para makakwarta no? Nakaplano na ko. Ako din bligyan kabilis ako lulu. Iya baik 14. Ay, bolos ako. Din lang parking. 14. Bisita ni Lolo kabilin. Alam na, kung ako ni Bligya kasi dabagon ko ato ni Lolo noon na iya rin pinangga ni iya bisikleta nga iportip. Disura gid. Silgad. Huwag ikurta. Disura gid karon. Nagkaroon na kong lain na ako ni Bligyan kabilis ako Lolo. Panaw siya sa oras pagka bata niyan gilugan ito sa gawas tulaan ng bike ni ako lang ibalik diya saan gipit magud ko karon panahon na problema kita ko problema ba amo adto anay sa ako sa ila ka Sanji kay musuri ko adto ila ay man Sanji oh hey naga diha nubay lagi ko si Bugad mara ano nang bay day ka lagi kikarabi din noon nga kapuya. Kapuya. Laaya. Laaya sa amo. Bakit? Ako nga ni gilaya sa ko. Naabo ko yung problema. Unsa man no? Problema lang ko kay ko kwarta. Isura ni minita ta trabaho nga di ta kasud ba. Mao. Okay, mao gyud. Usa may mo day ko toyo kay kwan. Ngire pa. Bye. Nagbayad lang yung takong pre. Lingaw-lingaw ba kay karabi laaya karon sa panahon eh. Oo, nagkalaya gid nagkaroon ng panahon. Nagkaanang kaguwang. Na ako'y bilit sa ako Lolo. Kana. Oo, kana. Ako talaga ibligya kay. Ako'y kwarta. Mo na ako lagi ikuan. Sakya. Sakto ba? Sige. Na ako'y kailang mamalitay og mga putaw ba? Dili mo na. Ganun. Inchik mo na, inchik. Ako kana. Kay mahal ka na kaay ko eh. Basi daw mo na imported. Dugay na yung bisita eh. Hindi lang ako din. Oh, sige, ako sige doon. Oh, di na ko magbuhat. Oh, sige. Paita ning wa tay sakyanan uy. Kanina ra ko sige binaktas wa pa ko maabot sa tabilan. Amo pa dayon gihapon ko. Basi makakita ko sa unahan. Aray mahangyo na akon. Bisikleta ba? Aw. Madarag hangyo. Agi kuhaon kay para ara ko masakyan padung sa tabilan. Kapuyan ning baktas ta uy. Look, hindi naman dungarang. Ako ni pangatanong kay wa pa man ako makita ng insik. Ako ni pangatanong gumupalit din siya bisikleta sa akong amigo ni si Sanji. Ako nga rin. Bay! Asa day ka padung bay? Mato ko sa tabilan bay. Oh. Kanina ra ko binaktas uy. Perting kapuya. Bay! Bay! Uy bisikleta baligya dito bay. Ay, sakto bay! Nay, baligya dito nga bisikleta ang akong amigo. Nga, imported ka ito. Imported? Imported. Nindot na bay? Nindot lagi. Sa iya pa itong Lolo. Asa maron bay? Street likaw dito bay. Na kay makita nga bay nga ito no. Masuminto. Naamato siya sa balkon niya. Naglingkod. Ato siya dito. Maihinom bay? Ako nga itong karon. Sige bay. Wa pa ko maabot sa tabilan. Ganyan ra ko binaktas. Ang muna giniingon ni sa tao dito, dako nga bay, na bisikleta. Maonis ko ni. Karami tao dito, oy. Duulo ako. Doon na may nagdangarap. Ako na sa piton. Bay, siya to bay? Uy, bay. Oh, mabono. Bisikleta ni mo. Ako lagi ni Baligya ta. Baligya bay? Oh, baligya na. Pila man na bay? Ako lagi. 15,000. 15,000 na bay? Nadaw man kakaraan na ana. Niadto pa man ang 1969. 15,000, uy. Pwerte mga ni kaplat ana bay. Mura mga ni nag-ilong. Plat mga ilong. Kumulay karga ka na po magha. Ha? Bukat gula siya. Apa ito nga na plat? 15,000 na bay? 15,000 lagi. Di mahangyo nga singkura na bay. 15,000. Pwerte naman karaan ani bay. Kara lagi pero imported oh. Ginawa sa bakal. Pero sagdi lang bay. Kay ako di
Ikapoy kong sige baktas, leo kayo ang trabilan. Bay, pwede ko mohangyo nimo. Pila may imo hangyo day? Bay, busugot ka bay nga kada adlaw 5 pesos ang akong hulugan ni. 5 pesos bay para Jason lay ko. Usay pagtuon mo. Hulug-hulugan akansya, ana 5 imo iho. Sige na bay, dawatan ni bay. Di ka pwede ko magbaktas bay. Sige man ako Sige gusto. na. 5 pesos. Ako kwartahan. Ganahan ko palit. Bista unsa. Ako kwartahan. Wow. Ayon ko. Ayay, sakto na ang ako kailang nga bayar nga insik. Palit ra kini bisag unsa. Ikaw mo tong mupalit og bisag unsa no? Ako palit. Unsa imo baligya? Naalag yung untay, baligya ang ako amigo nga bisikleta ba puthaw. Ako palit. Ako dagan kwarta. Ana, Ato na ko. ato atoon. Sige. Sige, Ah. ano na na bay? Mauna. Amay. Ato raon naglali sila. Wala problema. Kamo na lay bahala dito sa sabot kay mo ulis ako. Sige. Sige ha, Sige. maris ko. Sige ba, sige. 5 lagi, 5 ba? Sige lagi, sige. Sige na bay. Mauli. Ako palit. Palit ka. Mo palit. Duna ba ka baligya? Aduna, uy. Ako palit. Dagan ko kwarta. Ako bayad chiki. Ako kwarta. Pila baligya? 20,000. Ako palit. Ya 20. Ang sige. Ay video ka bay, no bay nga para turay mo baligya na ko bay. Ako palit. Dagan ko kwarta chiki. Kwarta. Kung sa 15, gamay ra. Mabas 20 kina ko dako. Dako 20 Dito do ka sa bay. Kamaluin ako bay. Layo ba akong brekta sa dito sa trabilan bay? Ako bahala. Palit ko. Yun ani. Pero haman mo kwarta. Haman mo kwarta. Ako dagan ko kwarta chiki. Ako palit bisa unsa. Wala problema. Bayad ko chiki. Mo na ang gusto. Anya kapili. Iya ako. Ade ko si Chiki. Kay. Sige. Ako. ka krisis. Ako na ni. Pwede na. Wala problema. Ako na ni. Sige, daga kayo salamat. Pilan. Ako palit. Hoy! Pasakyan ako, mangitsla ko nimo dito sa trabilan. Ihatod ko dito. Dili mahimo. Ako palit. Wal dili din ako sakyan. Ang saan naman din mo? Ako goyon-goyoron. Pilan.